uban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Hindi po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y panay magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o ga pizza 14 na mga higala. Nining nga buwan karon sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Straight to the point. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Nagunas tumisgutanan karon nga buntaga mga higala ni daog pagkagobernador sa Subo Pamela Bariccuatro na proklamar na gyud pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Straight to the point. Sayo nga ni adtos Kapitolyo si Pam Bariccuatro apan hapon na kini na proklamar. Sa hingpit gumikan kay nagpaabot mga higala sa kulang nga election returns gikan mga kagalaan sa lungsod sa pinamungahan. Straight to the point. Gusto si Bariccuatro nga tawgon siya og People's Governor tungod kay ang mga tao maoy nipili kaniya sa maong posisyon. Straight to the point. Kining pagkaproklamar kagahapon nga nadugay, human gipaabot ang resulta sa usa ka porsyento sa pinamungahan nga matransmit mga higala. Samtang nagpaabot sa proklamasyon, nikatapsab sa social media ang kopya sa motion ni Governor Gwendolyn Garcia. Kini ni ang ngadto sa Comelec Manila aron pugnan matud pa ang proklamasyon ni Bariccuatro. Straight to the point. Moto nga mura og ni kisaw ang mga tao kagahapon. Kay nganong dugay man ni naproklamar, unsa bay hinungdan nganong dugay man. Nya taud-taud ni gawas mahigala tong mikatap sa social media nga dunay motion na nga ipasuspinso una ang pagproklamar. Straight to the point. Mga tao may gala murag mi lahi na po to mahigalang reaksyon kagahapon ha. Pero matud pa nga gihuwat ra gyud sa Comelec. In fairness, may galang attorney Marcel Sarno, dihuwat yun na ekonomato pa ang katong election returns gikan sa pinamungahan. Straight to the point. Kaya di man malikayan ang mga tao dahil murag magduda man sa maning kalakiha. Katubit ang pagkakadlaon, may gila tuloy-tuloy naman kita to. Unya, ang atong mga nag-assign nga mga reporters dito, wa man gyud mga higalay, wa man paglugak yun. Gitutukan yun na to ang iskutinyo may gala sa mga baluta o iskutinyo sa mga election returns. Unya, pagkahuman, gi-suspenso, kay tungod lagi na apay wa matransmit, unya na ingon mag-resume ta alas 9 buntag. So gahapon alas 9 buntag, dito na sadta mga higala atong reporters, atong kinitibok ang puwersa mga higalas DYHP coverage team, unsa man pagkahitabo ang nalangan man ni abot na Pam Bariccuatro mga hapit na to alas 10 indiken. Sayo, abot na dito kay wa naman. Bisa pag ihatag tong sa pinamungahan nga resulta may galas kontra. Di na gyud makapugong pa sa kadaugan pero gipaabot man gyud. So naabot sa alas nahaponan na nya pagkahapon dugay man gyapon. Nikatap na hinuon tong sa social media nga maod ang gilangan-langan ni kini aman da emosyon, ha? Mapasangin lang yung Comelec na unsa ba sad ning kalakihan. Agahan na mahigalay ko, ano? Pero naproklamar gyud gihapon, mga suking tigpaminaw. Nalarma gyud mga tao, nalarma gyud, no? Kay unsa may gidugayan, nga total kanang nanahabilin din habi sa pag ihatag kontra di na gyud makaapas pa. Ha? So ngano nalangan-langan man, ang ubang mga tao nagduda na, mao dahil gilangan-langan kay do na may hikay na dito. Pero ang katawhan misulti na gyud. Makabungog nga mandato ang gihatag sa katawhan sa bag-ong gobernador sa Sugbo, mga kaigsunan Pam Bariccuatro. Straight to the So, point. mao kana nga
lisod na kaayo may galaman negative na sa daan na og mahimo pag yung mga legal nga mga lakang inday kin porbida. Okay, mao porbida din sa Cebu City mga kaigalaan. Move on na lang, kay si Archibald na may mananaog nya si Mayor Raymond Alvin Garcia paspas pod nga ni concede. So katong uban nga murag di makadawat ayaw na lang, no? Kay total ang sikan gani nga si Raymond idawat naman. So katong uban move on na lang ta, maghiusa ta alang sa atong syudad. Straight to the point. Maghiusa ta alang sa atong lalawigan. Straight to the point. Nana lang mga kaigalaan, no? Samtang sa Pikas Bahin ang igsuon ni Governor Gwendolyn Garcia nga si Winston Garcia, kin si Winston hinoon medyo kalma ni, no? Nagpasalamat sa mga nisuporta sa iyang igsuon sa niaging eleksyon o sa samang higayon ni congratulate sa bag-ong napili pagkagobernador nga si Pam Baricuatro. O nang hinaot nga move forward na ang tanan alang sa dugang kalambuan alang sa lalawigan. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad do butagas sa paduman mahigala ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin na dito sa Bohol, usa ang patay, usa ang nasamdan sa pagpamusil. Human ang pipila ka mga supporters o kandidato pagkamayor dito sa Bohol, nagkainitay. Samtang naghuwat sa resulta sa eleksyon dito sa Tubigon, Bohol. Straight to the point. Ka mga init bag-o ning mga bulanon remark. Inday kin mga bulanon man mo sa nga kining bulanon na anad mo ta ni nga sports sa man bulanon. Nya buutan mo ta ni mga bulanon, mabitan nang giingon nga kung ikaw inday mangitag pamanhunon. Sinsala mo sa kontingo kay murag ginig more or less nya murag tiki nga napiit ni. Pero kini ni ang pagapagaw pag ko gamay kay kining coverage sa mga higala wa tay tog nga apitaran gamay tong tingog. Pero ato lang kanta-kanta ginagmay gihapon. Naila ang mga bulanon nga mga buutan nya matukura ta inhitabo aron usa pa ning kalakihan nga naa may namusil. Mabita na kung ikaw inday mangitag pamanhonon, pangita ako ng bulanon kay tinuod na kay. Tinuod na rimat taga Bohol mo rimat. Sa toy ko sana kanta ha? Kung ikaw inday mangitag pamanhonon, siguro agayod inday ang bulanon. Kung matuman mo swerte ka, ang bulanon buutan gayod, magmahal ka ni mo hangtod sa tagbilaran. Wag na ba At nangagi katawa mga higala ha. Sinsala mo na kung tingong nga mura tiki nga napiit. More or less sa gitaw na itong tingog mga kaigalaan ha. Pero malipay na lang ko nga kumukantas buhay kay labig mo kanta si Kay murag kaingon ko ayay murag nakalugar ko. Ayaw lang yung kanta nga mudungan kaganta ni Clint Lantako nilang Aiko, Idol Aiko, Idol Chixie, bisag kinisinday kin ganin niya maitingog Marisa, Badges. Ayaw di ko musunod og kanta na nila. Pero musugod na kanikantas buhike nya na masunod si Jesus Minya kini. Kini ato na ni. Ari atong Russell Fuliosos inday kin nga paulahin lang sa kanta basta ikaw magpagantas tanan iya lang microphone. Halag mabuntagan. Ato na agi katawa mga kaigsunan ha. Dami nga katawa this boy ki or katawa daogan naman guta. More or less team ha. Nindot bita kayong resulta sa itong eleksyon in so far as Cebu is concerned. Hindi kayo, no? Daghan nakadaig ba ya? Sa atong eleksyon sa Cebu. Okay, nya. Ambot ka sa kauluhan, murag unsa ba ning kalakiha. Nakuhaon ang dugang report inday ken galaniya ani unya. Unya samtang sa dugang mga balita mga higala ang kumilik sa kauluhan, naglingkod na isip National Board of Canvassers nagsugod na og tali kagahapon sa resulta sa eleksyon alang sa pagkasenador o sa mga party list groups. Straight to the point. Target sa kumilik nga by May 17, adlawng Sabado, karong Sabado, may target sa kumilik nga maproklamar na ang tanan nga nidaog alang sa pagka-senador.
Straight to the Grabe point. ka kulba hinam sa atong eleksyon sugbo mga higala oy. Labi na sa probinsya, no? Ha, pag padong pang eleksyon, pag singabot sa eleksyon, sa adlaw sa eleksyon, hantod pag iniphanay na, ni hantod pagkakadlawon, kalit man yun nga, ang kang pam nga buto ni ubos man nga naman na. Ang mga tao may gala mo nagtukaw gid oy. Ha? Wa ano tay mga tuog Ginoon talawa. Apektaran tong tingog. Unya hangtod gahapon. Unya hangtod na gahapon ha makay la nanapay ni security niya unsa man ning urgent motion. Nakaingon nga ala babaga naman sa kaha. Bida mabinantayon gyud ang tanan, no? Alegriya gid oy. Ha? Sige, ato isgutan na ng taon may gala kay perting ato analisaro ni ha, gamay lang kayo. Pero dili pa, niya isang report una kay usa ang patay, usa ang naangol sa pagpamusil didto sa Tubigon, Lalawigan sa Bohol. Ato sang kuhaon ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Jane Gallardo. DYHP Tatak RMN Report. Yes, Radyo man, Attorney Rofil, usa ang patay o usa-usab ang samdan human sa nahitabong pagpamusil samtang nagpadayon pa ang canvassing adtong Lunes, Mayo 12 sa barangay Giwanon, lungsod sa Tubigon, probinsya sa Bohol. Ang biktima giila nga si Daniel Carnese alias Dudong, nga taga barangay Los Angeles, lungsod sa Ubay, human makaangkon og samad pinusilan sa ulo, dughan ug hawak nga hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon na samtang ang naangol galing gidala sa duol nga tambalanan sa maong probinsya nga napusilan usab sa iyang bukton tiyan ug paa gamit ang wala pa matindong nga kalibre sa arma. Sa Mato ni Police Lieutenant Colonel Norman Nuez, ang Information Officer sa Bohol Police Provincial Office, mabase sa pasiunang investigasyon sa Tubigon Police, nga ang duha ka biktima uban sa laing mga tao nagtapok kini sa bakanting luna sa maong barangay samtang nagpaabot sa resulta sa canvassing. Ang grupo sa mga biktima ni suporta sa usa ka kandidato sa lungsod apan usa sa mga kauban rasab niini sa maong tapok mikalit lang og tindog dayon kuha sa giluklok niini nga armas ug dayon pamusila sa mga biktima. Human sa pagpamusil gisuwayan pa kini sa paghamag sa mga tao aron dakpon apan malampuson kini nga nakaikyas palayo sa dapit. Milusa dayon og investigasyon ang kapulisan sa lungsod sa Tubigon og hot pursuit operation bato ka sa suspitsado nga gihilogway sa mga saksi nga hamtong na og panagway og gitumbok nga nagpuyo kini sa lungsod sa Carmen sa Bohol. Subayen niini si Police Colonel Arnel Banzon, ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Bohol, ni mando sa Tubigon Police ug mga kasikbit na municipal police station mamulusad og uplan sumpo krimen ug pagpahigayon og checkpoints lakip na road blocking sa mga strategic location aron madakpan ang suspitsado lakip sa iyang mando mao ang pagpalawom sa investigasyon o pagdakop sa labing dali nga panahon sa maong suspitsado aron mataral kini sa hukmanan. Personal grudge ang gitan-aw nga motibo sa krimen human migawa sa impormasyon nga ang biktima ug ang suspitsado duna na di ay ni karaan na panagdingkil. Wala usang buwad ang posibilidad nga dunay kalambigitan sa eleksyon ang nahitabo sanglit ang duha pulos ni gihire nga mosuporta sa usa ka kandidato. Gipang backtrack na usab sa mga investigador ang mga kuha sa CCTV camera sa dapit og giandam na ang mga dokumento ug ebidensya alang sa pagpasaka og kasong murder o frustrated murder sa maong suspitsado. Kauban ako sa atong RMN Patrol at Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong atong Idol Tweety sa IFM 93.9. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide!